Welcome guys, welcome to my channel, welcome to Matalom. Maunig atong pantalan guys, diri sa lungsod sa Matalom. Maunig pesto, maunig area sa pesto. Din hindot pita guys, maunig kuan. Maunig kilit sa atong pantalan. Pesto hapit na mahuman unya isunod ang pastry pohon. Okay guys, maunig Matalom update, mapunig balita nga tay pantalan pohon niya dungguan na ni taga kan nanay mudunggo nga taga Bohol o taga Cebu. Barko sa Cebu o barko sa Bohol. Hangyo lang nako ninyo Matalom nun. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Di naman ta mag-ija-ija, di ta mag kanabang kuan ba nga positive, negative, false negative, tapos positive pod. Dapat akong hangyo ninyo Matalom nun. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Mas lahi man kuno Matalom nun nga do na kay kuan natay mga aim og target nga mahimo sa atong lungsod. Kay di ta sig pangdaot kay unsa may atong mahimo og sige tag pangdaot. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, welcome to Port of Matalom Phase 2. Napatay 3 Phase 3 pohon nga isunod. Hangyo lang nako magtinabangay kita alang sa kalambuan sa atong lungsod. Kay dako og impact guys, basta magtinabangay kita daghan pag mahimo og ma-accomplish nga project. Kay importante ang katawhan sa lungsod sa Matalom magkahiusa. Nay teamwork o natay target nga as unsay atong maabot every year nga project. Magtinabangay lang jud ta kanunay makuha ra nato ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Kay sa matag usa ka nato diri sa lungsod sa Matalom na atay obligasyon nga kuan natay mabuhat ug naputay kuan anang daghan tang mabuhat alang sa atong lungsod. Okay guys, ako mong itor sa kuan diri sa pisto sa atong pantalan nya musurita sa kuan area. Okay guys, mauto kuan mao ni ag pantalan nga katubang sa kawayan guys. Mao ni nya kani motupong ning simento guys. Okay, mao ning area guys. Mao ni jangan. Okay. Ang tour guys, mao ni magtinabangay jud ta guys para daghan tang mabuhat nga project nya kon guys. Okay, importante jud guys magtinabangay kita. Okay, mao na ni ang Port of Matalom Phase 2. Pohon guys, natay Phase 3. Magtinabangay jud kita para sa atong lungsod. Okay guys, wala na makatong daan pantalan na mo na di ba natungod guys. Mo ni niya mo ni ang base guys.